Hello mga kabait master here. So nakakaroon din sa Dalans gapon kay si Jomel wa pa mamabalik diri si Jomel og si Reggie. So nakata diri sa ato ang office. So ang among paniudto Mungos ay piniritong isda sobra gabi nya dira ay lami kayo ni. Lami juga ni Mungos. Sus kalami naman gyud tawo na ni. Giluto ni Kuya. Alam niya. Mani ayo bay. Canda kay bay lami kay bay. Parisag buwan. Pinrito. Ngay daog na. Na dia. Mo na dia.